Straight to the Now point. atong balikan mahigalan ning atong mga isgutanan rumbutaga dirita sa atong Kapitulyo kay diha nimo makita makigalaan pastilan. Ako mismo nakaingon gud ko nga kining atong pasensyahan na sa ginato ni kay kini spam bag-o pa man. Ha? Bag-o pa man eh. So bag-o pa unya wa mga higala kini ni ang experience sa politika. Unya ang transition team ni Gwen wa pud motarong og turnover. Ang tuyo gyud ato niya nga mapalpak kini si Pambari 4. Straight to the point. Ha? So ang nitabo kung imong tan-awon mga higala ang ka-advantage pod ni Pam bisan pa man tuod og bag-o siya kay timan ibay ang background aning Pambari 4 og educational background di bay pod nimo ma basta-basta sad. Graduar kini sa University of San Carlos Political Science og naka third year law kini sa University of the Visayas. So dili nimo ni pwede nga imo lang ning atik-atikon. Unya naka Harvard sa din siya. So og educational background dili nimo atik-atik nimo ni. Ikaduha, gikan kini sa private sector. Straight to the point. Unsa man koy kalainan may gala ka namingon nya wa man mo agi gud og kanang kuan. Kana na ang bisag kapitan sa barangay wa mo agi mayor. Pero ang iyang naagian gikan mas private company. Ang kakuyaw sa gud gikan kas private company may galag mo tinuod kag trabaho dia kay imong training gikan sa private day. Ang tinarbahoan sa private sector layo kay tinarbahoan sa gobyerno. Prangka lang pagkistorya ha. Straight to the Di point. lang nako, alam mo kasakit kay ako nakasuway gyud private gyud ning among trabaho ako kasuway sa kog panarbaho sa gobyerno. Di pod tanan na anaa sa gobyerno. Labi nang diakas mga kuan no. Pero di labi nang diakas local government units nga kuan labi nang uban na suod sa panarbaho kay tungod sa accommodation. Isus, hindi ko magpansuwa na. Hindi ko magpansos buntag, wa na. Ini paabot na sa kanon sa pans out sa hapon. Pero kana kung gikan kas private, ang trabaho grabe magyusad. Ikatulo, timan iday nga kadto bitaw si Lito Osmeña, usas mga ngilngig nga gobernador, subuwa tumuagi day kin og kakapitan. Wa tumuagi mahigalag mayor wa ditsog ka gobernador. So depende ka na. Depende ka na. Importante nga kugihan ka, doon na kay vision, doon na kay mahigalay direction nga klaro, unya mo tap ka sa mga tao nga angay nga mo appeal sa imong team. Nya kanang mga tao nga imong itap nga mantigo, unya doon ay kasing-kasing sa public service, importante na. Nya labos na dili pod lalay. So unsang hitabo ato mahigalang makomparar sa matong naong ni Gwen og ni Pam dong, naba gitapad ba nimo diha dong? May isgutan ta man gid mga higala kay kining ilang gihimo. Gusto man gutong usa, iya pa gani inyon iyang ipalutaw gid nga si Pam, why na mauhan mo na, no? Kini tanawa lang, kining duha ka mga higala si Gwen og si Pam, Ang direksyon ba? No? Nya kana si Gwen o si Pam. Kana bang katapusan ng pamilin-bilin ni Gwen mahigala nga kana bitong iyang gibilin bitaw nga ayaw kalimtin ang akong kuanha ang iya gyud pinakapit day ang suroy-suroy sugbo. Tanawa dong. Ato ipakita tong kuan dong katong imong tapad bitaw dong. Ipakita tong balik dong be. Ang iya mahigalang gimando ngadtong sa lobre trust fund mga kaigalaan. Number 1 gayon. Mao gayon ang suroy-suroy. Balik kiat-kiat gani ang gusto. Kana. Kana da dong. Ihunong da dong. Itapad tong usa kana. Kana freeze gamay kana. Number 1 suroy-suroy sa sugbo. Anya tanawa. Asa man tong kang Pam be. Katong kang Pam nga kana na ang iya manghigalang katuyuan sa katong executive order. Ang executive order gyud number 1 gyud, no? Ang number 1 niya manghigalang mando. Tawa. Ang iyang permiro gyud mando. Ni Pambari 4. Kini gayud manghigalang urgent gyud nga sa hospital. Diyan mo makita ning duha ka inahan sa probinsya. Kinsay inahan nga tarong. Tawa. Kana number 1 Kana number 1 gyud kita nimo. So ang number 1 gyud mao nga
urgent release of appropriate funds to improve and strengthen provincial hospitals response and capacity. Straight to the point. Di amo na. Kapaspas may gala. Ako na kuan gyud ko nga katuo ta ba nga mga pagyud tawo ni kay unsaon taman nga why klaron turnover pero ang iyang team day pirmiro mo gud ani kato si Attorney Lau mamutoy yang head sa transition team di pa gid tumaoray si Isdurano di ay kay kini si Isdurano maoy gi-ofera ni og kanana ang consultant wa mga higala mo sugot primero nya human gi-oferan og kuan administrator ron no so gi-anticipate na daan sa transition team ni daan ni day so tingali hunahunan guin ba advance una-unas guin nya kini palpak yun ron mapalpak yun hasta gud pag turnover pa nang gudaan pagka ang program ng daan mahigala medyo kuan gud daan asa mang Sugbonyos, asa matong Sugbonyos kay ano ba to'y question sa Attorney Chiking Shares nga sa iyang kolom. Good morning ni mo da Attorney Chiking Shares. Ato pa nang tukiunon po na, lahi po nang sa Sugbonyos. So, tanaw dahil nga kini mapalpak yun O ang mga tao, ato lang sang inyong daan nga, pasinsa lang mo ha nga magka-dagma ko ni spam permiro. Kay, kuan man, wa man mahigalay turnover nga klaro. Unya, bag-o pasan siya. So, ang katawang Sugbuanon, pasinsa lang mo gamay, tagaan na to ng honeymoon period. Sus, day kinuha mag-honeymoon si Pam day, oy. Wala, pari-pariha ba yung archibal? Sa archibal sa dindekin sa city, wa mag-honeymoon po? Pag first day mahigala, ang public library, naanay mga kabaguhan. Unya, ang katong ilang gilusad dayon nila nga kanang sa mga call center agents pa day. Nga magabiin na bitaw ang kanang gilunch nila tong naisakinan nga, para dili delikado tulis ning ato mga kwan. Unya ang mayor of the night, na. Kini og maglumba og kanang public service nga pinaspasay pagyod. Kining Cebu City og ang province, kisay mabulahan ng katawhan. Straight to the point. Nagtuo ta may galatagaan ta sa dunay honeymoon period, no? Ato lang sa ipa-honeymoon period nya. Sige, papahuayan lang sa pamari 4 day na hinala sa murabag magtuon sa siya ba. Pero sus pag first day mahigala bida, mga magiitan mo sa day ng iyang team. Sos, pag first day na mirma dayon og 12 ka executive orders, 12 dayon ang ipirmahan. Katos Gwen nagtanaw to mahigala mo medyo nasyak ito day ay abi na itong masabotahe nga mo palpak wa man. First day pa lang wa mapalpak. First day pa lang na mirma executive orders. So saan nga mga executive orders akong balikon urgent release ka number 1 gano urgent release of appropriate funds to improve and strengthen provincial hospitals response and capacity. Muna yung number 1. Sus, kaghapon mahigala, wa maglangan, oy. Urgent na mahigalab, gimando na yon. Nga, namay sa emergency funds, ihatag na yon sa mga public hospitals na to. 16 kinikabok. 16, upat ka provincial hospitals o dunay 12 ka mga district hospitals. Gahapon, napatay pictures daw nga gahapon, gipatawag to mga chief of hospitals, oy. Natay picture daw. Kini, mga chief of hospitals, mga doctors mahigala dito sa probinsya, ipatawag, kanisla, Muna yung mga chief of hospitals, gi-meeting ni Pam uban ni Isdurano, gipapungutan na sa unsa may problema, hastin daghan ang problema day indekin, hasta dagom, hasta mga martayulit, ubitaday, nagproblema sila dito. Kaingon kasalbahis gitong administrasyon ni Gwen Garcia, kasalbahis. Pagkasalbahis. So nanulti ni mga doktor, gahapon sa meeting, dito sa sulti mo na nga, parilis niya dayon, initial pala na, tag 5 million ka na, kuan dayon, 5 million, 80 million tanan god. Pero saan nang 80 million nga gusto ganun ni Gwen katong 1.2 billion nga yung dali? Tanawa, katong mga board members nga, mga isog-isog ko na nga gusto ipadali tong 1.2 billion, be. Kanto ko na ba, isog-isog ko na mawarong nga madali to nga, kuan, ato gamiton sa mga hospital to, be. Straight to the point. Kay mo man nagikinahanglan sa katawhan. Mo nagikinahanglan sa mga tao. So karon, paspas. Puriyabuyag akong gipanidaan mahigala wa maghanimon. Wa mo kuan honeymoon period si Pambre 4. Ditso-ditso niya. Kinawa mga doktor Mo ni mga doctors mga higala nga mga chief of hospitals ito. Sus na nultis na dali. Dako kay may problema taon nito gop. Unya karon si Pam sakto ni naka sa right direction gyud Pam. Kining imong kuan, nga ingon sa day mo meeting sa mga doctors kini mga chief of hospitals once a month kana Straight to the point. mo na sakto duot di ba duot nga serbisyo once a month meeting
sa mga chief hospitals. Aron may bawa after 1 month o kumusta mo? Kana gyud klaro nga may sus nga gov ka nakuha mi dito kuha na sige okay matubag dayon ba? Kay kini mga doctors may gilawa man di man may access ni Gwen Garcia kini. Why meeting mahigala sa unom ka tuig ni Gwen Garcia nga naglingkod sa Kapitolyo? Gipabayaan niya ang mga district o mga provincial hospitals. Gipabayaan. Si Pam o si Is Durano mo ni ang nagmeeting kagahapon. Sus in 3 days day no? Paspas nga ma-address dayon gyud kung imong tutukan. Ha? Unsa pagtutok atong Gwen Garcia mahigalang suri-suri kiat-kiat man lang tong iyang gusto atong katol ang tiil atong Isus. Katol ang tiil atong iyang administrasyon. Kiat-kiat tong iyang administrasyon. Ha? Naidaghang kwartang Kapitolyo mga higala. Karon ha kini ni ang pronindot ni day kay si Glenn Soco niingon na day nga kanang willing siya nga kuan. Kana misakto. Para nako bitaw kining suri-suri sugbo o kining pasigarbo sugbo. Unsa man ang kuan na nabitay dakong problema mga higalawa gibiyaan niya kay ari sa iyang priority ning suri-suroy sayaw-sayaw dito. Karon ha ni ana gyud. Mo ni ang mga chief of hospital paspas kay third day meeting. Mga chief of hospitals unya kanindot aning kalakiha mga higala kay ang anak ni Pam doktora sad. Unya konsultan sa dining iyang bana. So nabutang mahigala nga kuan no. Ya kini sakto ni nga dunay mga kuan. So ang board ani so si kuan sila ang son-in-law doktor sad. So kinis lang sa board labi pa to mga bag-o pa o katong makuan di man sa maka-arte day kay na may mga tang-an. Muna maka naa si Isdurano diha di man pwede mo isud bulsa. Ha? Kana mo bantayan mo na kung ingon na katong staff ni Pam bitaw ko bantayan na ninyo nga mo tarong ang serbisyo kay ngano kadto bitaw Johnny Los Reyes mamonto ina pildihan dayken wa to mamaotong iyang kwan may tao ba ito Johnny pero kasi sa talisay ba pagkadaog niya wa sa magdag iyang mga team bitaw day nga bagtik ba puliya kwan lang ha sa mga ato panahon na di ka usa ra ka terms Johnny Los Reyes namon to kasing-kasing pero wala makakuan mo na bantayanan so unsa man kini sakto ni bubu gaguan kay ka kanang nakay ang imong tema ayo unya dunay kasing-kasing sa pagserbisyo o dili lalay kanang importante kanang dili lalay. Anya si Pambari 4 bisag wa pa mga higala maka suway og serbisyo sa gobyerno as elected official pareha kini Lito Osmeña usa sa mga great governor sa Cebu mga higala sa Lito Osmeña unto magagiglaeng kuanday ha maayo. Ikaduha, gikan sa private sector, kanang gikan ka sa private nga manarbaho ka. Ako ka, nakasuway ko panarbaho sa gobyerno yun ha, o kining sa private. Ang tinarbahoan sa private, mahigala porbida. Ha? Kalayo. Kasi sa gobyerno, doon na po yung mga konpon. In fairness sa ilang mga konpon. Pero, huwag imuntan awan ba nga, ang execution ba? Lahi kayo, no? At ka gobyerno dahi, o sa'yo matakdan nun sa kasauban, kaya butarong kag trabaho dito nga, mupakita ka gilas ba kanang imong tinarbahoan sa private igabot nimo imong itrabaho dito masuko sa tong uban imong mga kauban nga palabi diha kay kami maamong to mga kuan dito ha so karon og kini yung tinarbahoan sa private gidaan dito sa government mo kuan gani paspas ba no unya sincero limpyo ang kasing-kasing sa pag-alagad mulampos. Tarawa, ika-third day pa ron. Pero, release na dayon, urgent ang release. Ang iyang executive order number 1, urgent release of appropriate funds to improve and strengthen provincial hospitals' response and capacity. Unya, ang ika-12 ani, sa ako nang ingon, kini kalimtan, kaya importante kinipod, mandating the free use of regular public comfort room facilities in all provincial terminals in Cebu. Straight to the Wa point. na'y bayad ang wiwi ug popo. Ya ka magkayutos Gwen Garcia salbahis doon dako gyud. Lalim mo ka na pabayron kag mo wiwi kag mo popo ang kanang taga probinsya.
kan taga probinsya ako, taga probinsya magyud ko nga kanang probinsyano magyud ko. Mamaylo pa mig pliti oy, aron nga magkanang syudad. Mamaylo pliti. Ang uban bitaw tinuray lang ha, di mo makarelate ang uban. Ipadalang nang kuan mo nang ako kanang pay magkaibaw silingan bitaw mula. Mulugsong ko no si Ken. Ha, mulugsong si Ken. Ipada, mapapalit ko ipikasin. Ay, ako po ni mapada po ko kay mapapalit po ko kuan. Daghay papalit day kasuy ka na day kay taga Bohol ka man. Oh. Daghang ipadaan nga kuan kaya naman para magkadaginot split ang usalay mo adto unya daghan na porbida magbaguod kasi imong dalhon. Pagkadaghang panugon kana na ang mulugsong ka, na may bawaan ka mulugsong, daghang tugon imong silingan. Nagbalik mo gabaguod ka kay daghay magpada. Karon, na maylo pa nagkwarta, inigabot sa terminal, ang budget niya na ibanan ka na nangihi siya. Unya kapupuon ka. Nya kana ba mo adto kag siya di man kalikayan. Igadto nimo. Totoo adto na sa ka. Na ibanan ang imong kuno sinukod kayo ang kwarta oy. Sinukod kay ang kwarta. Niya nang nakas probinsya, Isus Ginoo ko. Sinukod kayo. Kami ito, nagkuamit kami sa una, dito ko sa kananaang Visayas State University man akong eskwelahan sa kuan, kining undergrad nako. Nagkuan mi diri day, nag-field trip mi diri sa Cebu. Ako gi-consider sa among maestra kay kato among maestra kini ni ang department head ron si Ma'am Daday sa kuan, Livcom dito sa Biska. Sa among classmates ako may pinaka kuan gitaon. Ako mo ilang consider nga kuan kay inko nga kini akong kwarta na ba ma'am sinukod kay ni. Atol ta sa kuan kanang Biska office mga tog. Na may Biska office dito sa may lahog. Kapila kay plate da no kanang jeep nga kuan ba. Pila kay plate kanang ang akong nakuan na kana saag man ko to 040 man na di ko kalimot. 040 kinang probinsyano ta. Kanang imong plate daan imong gi-budget. Plate ni mo gi kanang padong dito Biska office. Basta na sa lahog. Nya na baktason gamay na. Og panantag masaag ka. Masaag ka na ibanan imong budget. Ahat yung kag baktas-baktas oy. Karon, kanang mga taga-probinsya, pagka pag-istorya, pag anhi na maylo pa nagplite. Unya, kanang binaylong plite, gisukod ka na nga makabalik. Unya, naibanan sa pagpangihi dito sa terminal. Kay kanto si Gwen, mga higala, pagkasalbahis katong klasiha sa tao. Prangka lang ha? Kasalbahis ni mo atong klase sa administrasyon. Madya ka pabaylo ni mo na, richest province man kata. Ha? Richest province na number 1 man kata. Nya pabaylo ni mo na diha. Karon itangtangan ni Pama. Binta tao. O niya, kalawari ko dahil. O sali, napagini anomalya ni dahi. Sa tanan mga higala nga mga mudaan ng iyang negosyo sa comfort room, katong foreigner naman to. Mr. Lo ba to? Foreigner? Nga naman nga dito man mo ihatag, gabisa ka ng negosyoha, kamao mga Pinoy anak ang negosyoha. Bida, ako di mo ko negosyante, no? Pero wa po kay plano anang ko ana. Kaya di man ta mapahimoslan noon sa panahon. Pero ako di ko negosyante, pero mingon nga, ako'y padadon ng negosyo sa CR. Nya way laing opsyon mo, CR ganito, kaya wa may laing opsyon. Sayon ka ng negosyo, bisag dili negosyante, magkamao gid na. Nago kay captured customers, kay inigsud nimo sa South Bus Terminal o North Bus Terminal, way laing CR. Di man na mao, sa balaod ba higala, kinalan nga, may kaya na kay premium, doon na gyud kay mga CR da nga libre. Ha? Bisa ka di mo sold kag Ayala, igsod mo kag Ayala na may mga libre gyud nindot mga CR. Pero gusto kag premium bayad ka, naman po sila ilang CR dito. Kana sa lounge nila. Pero kini, inigsod dito na gyud. Anya ang gipadara ba foreigner? Unsa may sabot ninyo na Gwen? Ha? Unya hasama ng kwarta na Gwen. Di pa lang taon di kay balik ka sa unit kag di pa ni undi. Karon mga higala wa na. Ni Mando na sa pambalik 4 wa na ibayad na ha. Kay laliman ka, magpugong-pugong kag pangihi. Tungod kay magkabayad ka, GS kay bayad. GS day no?
5 Gs. Unya dayon drop off lang kadaan ka mag-drop off kag pasayro dito. Kina mga kauban nga taga probinsya, mag-drop off kag pasayro pila 20. Sa pantalan gani mga higala mag-drop off ka dito. Imong ihatod sa pantalan, musud ka sige pila may bayad 10 man gani na. Ang kangguin 20, salbahis ka na nga klase sa pagka salbahis nga leader. Kinis gawin ka siya. Straight to the point. 20. Nya di ang mga higalay taga DAR, gobyerno ni DAR di ay mga higalang DILG kumilik nga makabayad gyud iyang papahawaon diri sa legislative building. Pagka naonya na ta magtiwas na lang. Masakit kag kidney anang kalakihan mapugong-pugong kag pangihi, ini kasakit nimo madto ka hospital way hospital. Mo ni karon konektado kini number 12 nga executive order ni PAM. Di na ka masakit, kay naging kagtarong, wa may bayad na. Unya dayon, ang hospital si Bako ang kinaunsa na po hospital. Kanang iya double wami man eh. Magkasakit ka dito kay pugong-pugong kag pangihi. Unya pag adton mo sa hospital, way hospital nga tambal. Pagkagrabe. Unya halasigi sang suri-suroy sugbo, sayaw-sayaw siya dito hala bungga pila budget sa suri-suroy sugbo o kining iyang pasigarbo sugbo. Mga 300 million kapin. Karon tuiga, ha? Makaako ka ana, makaako ka maparti-parti ka alma mura kag magpista-fista dito na dunay mga pobre dire. Nga wa gani gapas, wa gani dagom ang hospital. Muna karon makaingon ko nga mga Subuano no. Kaya mo na unsa kat importante di ay nga dili ta mapapalit sa atong buto. Or kato uban nga ni dawat ba mo tong uban yaman inyong gikupras. Mo kana ang importante nga mo adto na sa serbisyo. Muna karon, mo ni karon, tinuod na gyud nga mabuhi ka Subuano. Naunawaan, naiintindihan, natututukan, nararamdaman. Yan ang dahilan kung bakit ito ang number 1. Straight to the point ni Attorney Rufil Fernandez Panyok. Ang number 1 sa lahat ng mga programa sa radyo dinhi sa Cebu.